Ang Ilocos Norte nahimutang sa amihanang bahin sa Luzon ug nailhan kini sa iyang dagkong windmill na himutang sa Bangi Bay. Kini nga windmill naghatag og dako nga tabang sa pagkuha og kuryente gikan sa hangin. Usa ka limpyo ug dili mahurot nga tinubdan sa enerhiya. Ang proyekto sa Bangi Windmills gisugdan ni atong 2005 ug karon adunay daghan na kaayong mga windmill nga nitindog didto. Ang mga windmill sa Ilocos Norte nagalangkob sa duha ka bahin, ang Bangi Wind Farm ug ang kapin pa nga mga windmill sa Burgos. Kini nga mga windmill naka-generate og daghang megawatts nga kuryente na igo aron masuplayan ang daghang mga balay ug negosyo sa rehiyon. Gawas pa niini, ang mga windmill sa Ilocos Norte nahimong usa ka dako nga atraksyon sa turismo. Ang mga turista gikan sa nagkainlaing bahin sa Pilipinas ug sa kalibutan nagadagsa aron makita ug masaksihan ang katingalahang mga windmill. Ang proyekto sa windmill usa-usab ka hinungdanon nga lakang sa pagtabok sa climate change. Sa paggamit sa hangin isip tinubdan sa kuryente, nagapalit kita og limpyo ug renewable energy nga makaminos sa greenhouse gas emissions. Sa kasamtangan, ang Ilocos Norte nanguna sa Pilipinas sa pagpalambo ug paggamit sa renewable energy. Ang pag-implementar sa mga windmill dili lang makabenepisyo sa komunidad, apan makahatag usab og inspiration sa uban pang mga rehiyon sa nasod nga mosunod sa ilang mga lakang. Ang Bangi Wind Farm ug ang uban pang wind farm sa Ilocos Norte nagpakita nga ang pag-una sa kalikupan ug pag-uswag mahimo gyud nga makabot. Ang mga windmill sa Pilipinas, particular na sa Ilocos Norte, mo ang unang mga windmill nga natukod sa Southeast Asia. Ang Ilocos Norte, nagpahinumdum kanato nga ang pag-abag sa teknolohiya o kalikupan makaresulta sa maayong panginabuhi ug malongtarong kauswagan. Sa diha nga mobisita ka sa Ilocos Norte, dili lamang nimo makita ang katahom sa mga windmill, apan makakaton usab ka unsa ka importante ang paggamit sa renewable energy alang sa umaabot nga henerasyon.